Kumusta na sab sa to mga viewers sa Facebook o sa to ang YouTube channel ang Ram, o magtuon na sabta sa pulong sa Ginoo nga sa milabay nagtuon ta bahin sa Christmas. O sad to say nga wala gid tay mabasa nga Christmas sa English Bible. Wala gid, walay bisag usa na lang kapulong nga Christmas sa ato ang mga Biblia nga English. O ato sa nasayran nga ang pinakaunang pag-celebrate sa Christmas ni adtong 336 AD nga pinaagi sa paghimo sa Roman Catholic Church. Kani nga Christmas celebration dili ni atong celebration ni sa mga Roman Catholic. O ato silang i-respect sa ilahang celebration kay ilahang man po ang pagtulunan, dili man ato lain-lain man tag pagtulunan. Kini atong pagtuon karon atong dungagan ang sa milabay maghisgot gyapon ta about Christmas. Unsa ba ni Christmas? Pagkatao ba gyud ni Kristo o pagkamatay ni Kristo? Tingali mo katawa mo ba nga binuang miyon kag pagkamatay nga klaro anang pagkatao? Dili man pud pagkatao kay kung atong hisgutan ang pagkatao wala may na-mention nga Christmas dinhi sa pagkatao ni Kristo. Magsugod ta dinhi sa paglalang ni Kristo pinagay sa Espiritu Santo dinhi sa Mateo 1:18 unsay gisulti dinhi og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini sa pagkaagi diha sa iyang inahan nga si Maria kaslunona kang Jose sa wala pa sila mag-usa siya hingkaplagan nga nanamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Tong si Maria si Jose kaslunon ang nahitabo nabuntis si Maria pinaagi sa balaang espiritu. Karon ari na putas pagpanganak kay basig dinhi nay gi-record ring Christmas or Pasko sa Bisaya. Ingon pa dinhi og iyang gianak ang iyang panganay nga usa ka lalaki o kini iyang giputos sa bakbak o gipahigda sa pasungan kay wala nay lain luna alang kanila sa balay abutanan. Lucas 2:7. Sa ato pa ato nang na hisgutan gikan sa pagpanamko ni Maria na tao si Kristo, wala gyud gisgutan ang detalye bisag adlaw na lang, bisag oras na lang, bisag pizza na lang. Walay gisgutan bisan pa sa pagkatao ni Kristo walay pizza. Ari daw ta sa kamatayon ni Kristo kung asay detalyado ang pagkatao ba o ang pagkamatay ni Kristo. Dinhita sa John chapter 18 verse 12. Og si Jesus gidakop sa panon sa mga sundalo og sa ilang kapitan og sa mga pulis sa mga Hudiyo og ilang gigapos siya. John 18:12. Pagkahuman og lakop unsay gihitabo? Gitaral man to siya unya gipabaklay na siya padulong sa Golgota. Dinhi sa Lucas 23:26 dunay tawo dinhi nga gipapas-an sa krus ni Ginoong Hesus. Ingon pa dinhi og sa gawas gidala na nila dunay usa ka tawo nga ginganlan si Simon nga taga Cirene nga nagsingabot sa syudad gikan sa balangay og siya ilang gidakop o gipapas-an sa krus. Sa pagdala niini sunod kang Hesus. Lucas 23:26. Nganong hisgutan ta ni si Simon kay sa last ani ato masabtan nga ang kamatayon ni Kristo dunay nahitabo nga mga tawo nga na-converter ba. Gani no do na pag siya gisaaran nga dadon niya sa langit. Dinhi na pud ta panahon nga gilansang si Kristo. Gilansang na siya sa krus. Unsay nahitabo? John 19:18. Og didto ilang gilansang siya sa krus uban sa duha ka mga tawo nga ang matag-usa sa masig kakilid og si Jesus anaa sa taliwala nila. John 19:18.
Ato pa naana sila dito sa cross, nagbitay na unya naay duha ka tawo dito nga gibitay usab sa cross. Dinhi sa Lucas 23 mga bersikulo 42 o 43 niya dinhi ang nindot kayo. Sa 42 og unya siya mingon, Jesus, hinumdumi ako, inig-abot ko sa imong gingharian. Unsay tubag ni Kristo? Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kadako. Gitagaag promise ba ni Kristo ang maong katong kawatan nga kauban niya nga gibitay sa krus. Unsay punto nato dinhi? Masabtan ninyo ni duha na kabo ka. Ang una na-meet ni Jesus si Simon nga taga Cyrene, ikaduha katong kawatan nga naana sa krus. Karon dinhita Mateo 27:46 naana diri oras detalyado gyud ang kamatayon ni Kristo hangtod sa pagabanhaw. Naana diri ha 46. Og sa may ikatulo ang takna sa hapon, si Jesus mituaw sa makasug nga tingog nga nag-ingon, Ilay, Ilay, lama sabaktani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Mateo 27:46. Nanay oras diri, alas 3 hapon, ni tuaw si Kristo nagpanawag sa iyahang amahan nganong gitalikdan siya. Dirita sa Luke 23:46-47 unya si Jesus mituaw sa makusog nga tingog mo ni ganina og nag-ingon, Amahan, anha sa imo makamot itugyan ko ang akong espiritu. Og sa nakapamulong siya niini, nabugto ang iyang gininhawa. Nining panahon na patay na si Kristo. Sa 47, og nakita sa kapitan ang hitabo, siya nakadaig sa Dios og mingon, sa pagkatinuod kining tawhana dili sad-an. Lahi na sab nga tawo ang nakakita ni Kristo atong mga panahon na. Usa ka kapitan sa kasunaluhan nga mo'y nagpalansang ni Kristo, mo'y naglansang ni Kristo, pero nakita niya sa sitwasyon o gidaig niya ang Ginoo o biyon siya kining tawhana dili gyud sad-an. Nakita na ninyo tulo na katawo ang na-meet ni Jesus didto sa Kalbaryo sa krus. Una si Simon the Cyrene, ang ikaduha ang katong kawatan nga nasa krus, o ang ikatulo kaning kapitan sa kasundaluhan nga miingon kining tawhana dili sad-an. Arita sa paglubong ni Kristo. Arita sa paglubong kay mahibaw-an na po diri ang adlaw unsang adlaw siya namatay. John 19:41-42 ingon pa dinhi, og sa dapit diin didto siya gilansang sa krus, diha sa usa ka tanaman, sa tanaman diha ang usa ka bag-ong lubnganan nga wala pagayod lubngi, gidala na siya dito sa sementeryo. 42, og tungod kay adlaw kadto nga pangandam, paminaw, og tungod kay adlaw kadto nga pangandam, unsa may pangandam? Friday sa mga Hudiyo, mao ni tagpangandam sa mga Hudiyo ha, og ang lubnganan haduol raman, ilang ipahaluna si Jesus didto. Gilubong na nila si Kristo. John 19:41-42. Dirita sa sunod, dinhi sa Luke 23:53-54, unsa pay sulti ni Lucas dinhi, o kini iyang gihugos nagrepresentar ni Joseph of Arimathea katong nagkuha ni Kristo sa krus, o gilimisan niya panapton nga lino o gipamutang sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pa gayud kalubngi. Sa 54, og adlaw kato nga pangandam, adlawng Bernes, og nagsugod na ang adlawng ipapahulay nga sa ato pa karon adlawng Sabado nga mao ang adlawng ipapahulay. Klaro
Biyernes nagsugod na ang pangandam, Biyernes namatay si Kristo, o nagsugod na ang adlawng igpapahulay sa Luke 23:53 to 54. Karon dinita sa pinakanindot gyud mo na ni pinaka hinungdan nganong si Kristo nagpakamatay sa krus. Ang hinungdan magud nganong nagpakamatay si Kristo sa krus tungod sa mga tao, tungod natong mga makasala. Nagpakamatay siya tungod nimo, tungod nako, tungod natong mga makasala. Mao na tinuod nga pag-istorya. Dinhi ta sa pagbanhaw ni Kristo. Sa Mateo 28:1, klaro kay dinhi. Klaro gyud dinhi unsang adlaw siya nabanhaw ug unsang adlaw siya gilubong. Diya? Og sa paglabay na sa adlaw nga igpapahulay, buti pasabot adlaw Sabado nga naa siya sa lubganan. Sa nagbanag pa ang naunang adlaw sa semana, unsa may sunod nga adlaw sa Sabado? Unang adlaw sa semana, di ba Domingo? Si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Mateo 28:1. Dinhi masabtan na nato nga sa pagkamatay ni Kristo adlaw Biyernes. Sa dili pa day, nituaw siya alas 3 sa hapon. Nabugtuan siya siyang kinabuhi. Gilubong siya adlaw igpapangandam, Friday. Unya nagsugod na ang adlaw ipapahulay, Sabado. Unya pagkabanhaw niya, sayo sa banag na ang adlaw sa unang adlaw semana nga maong Domingo. Klaro na kayo mga higala nga nagtan-aw. Ngano man gyud nga unsa magitumo ngano man nga mas detalyado man ang kamatayon ni Kristo. Naagi oras, naagi adlaw. Tulo jud yung adlaw ipasay sa niha, adlaw ipapangandam, Friday, adlaw ipapahulay, Sabado, og unang adlaw sa semana, Domingo. Giimpasize gyud dinhi. Unsa may purpose? Ngano man gyud nga giklaro detalyado man jud kaayo ang kamatayon ni Kristo, unlike sa iyang pagkatao nga wala gani pizza, wala gay oras, wala gay adlaw, pero sa iyang pagpakamatay ngano man nga detalyado man jud kaayo. Mas importante ba ang iyang kamatayon kaysa iyang pagpakatao? Importante ang pagpakatao, pero mas importante ang kamatayon kay ang purpose nganong nagpakatao siya aron magpakamatay siya sa krus aron ikaw ug ako kitang tanan makabaton og kaluwasan. Unsay hinungdan nganong mas labi pang gidetali ang iyang kamatayon kaysa iyang pagpakatao? Ecclesiastes 7:1, sabtan ninyo ni. Ang maayo ngalan mas labi pang maayo kaysa bililhon nga lana. Og ang adlaw sa pagamatay kaysa adlaw sa natawhan. Masabtan ninyo na between the lines nga mas maayo pa ang adlaw sa pagkamatay kaysa adlaw sa natawhan. Mao bitaw nang sa Biblia, wa kay nakit-an diha nga na-record nga nag-birthday nga mga katawan sa Ginoo. Wala. Gawas lang ni Paraon ug ni Herodes. Duha lang gyud ka tawo ang nag-birthday sa Biblia, si Paraon ra gyud ug si Herodes, tungod kay dili importante ang natawhan, kung dili ang importante ang pagkamatay ni Kristo. Unsay purpose nganong nagpakatao si Kristo? Aron siya mamatay sa krus, aron alang sa atong kaluwasan. Munay klaro nga pagkaistorya dinha. Dinhi sa Hebrews 9:22 atong masabtan dinhi ba? Unsay gisulti dinhi sa Hebrews 9:22? Kinsa may nasulat aning Hebrewanon? Si San Pablo, ingon pa niya diri, sa pagkatinuod ubos sa kasuguan, hapit na ang tanang butang mahinluan og dugo o gawas sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Kay balo ka kinsa gipasabot niya ani? Si Ginoong Hesus, kung wala pay Kristo nga nagpakamatay sa krus, wala unta tay kaluwasan. Walay sala nga mapasaylo, murara unta tag mga iro ug iri nga mga matay nga ilubong ra nga walay kaluwasan, walay langitong puloy-anan nga giandam.
alang sa mga matarong. Mo nay klaro nga pagkaistorya. Dinita sa konklusyon. Mo na ni ang konklusyon na mao man usab si Kristo tapos makahalad makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutungha sa ikaduha dili labot sa sala kundi sa pagluwas hinuon kanila nga matinguhaon gayod nga nagpaabot kaniya. Hebrews 9 verse 28. Higala nagtan-aw, mga igsoon kong nagtan-aw karon, ang Pasko, ang Christmas nga atong gi-celebrate, sultihan ta ka, dili na siya about sa pagkatao ni Kristo. I-research ninyo. Ang Christmas from the Old English, Christis Masi, nga ang bot ipasabot, suffering of Christ. Galing lang kay karon giusab na nila ang meaning. Pero naami file ani, naami documents ani, katong karaan pa jud kayo nga atong gi-research sa Google, mura way back 90s o 2000. Wala pa nila to na erase ang katong meaning sa Old English nga the suffering of Jesus. Kung atong sabton kanang pagkatao ni Kristo, celebration man na sa Roman Catholic Church, wala man tay labot ana. Dapat dili kita mag-apil-apil ana ba sa tinuod lang, pero kamo kung apil mo wala man jud koy mahimo pod. Kay kinsa ra man ko gani atong mga leaders, some of our leaders na amang gyapon nag-celebrate ani, pero ang akong punto man gud ani, dili atong celebration mag-apil-apil ta. Unya kung ang ilaha bitong pagtulunan ato mang hilabdan nato ilang pagtulunan, dapat kung manghilabot man kita silang pagtulunan, dili ta maapil sa ilang pagtulunan kay kanang pagtulunan nga Christmas, pagtulunan sa Roman Catholic Church. Ilahan ng festival, ilahan ng kalihukan. Nya nganong mo join man ta ana. Kuan ba kanang balikwaot kay paminawon ba nga kita mga Seventh Day Adventist kusog kita mo criticize sa ilaha niya paghuman di ay ang isa sa ilahang mga kalihukan ato pong giapilan. Mugrit pagyutag Merry Christmas. Nya kung ato ding sabton ang Christmas, kasakitan ni Kristo niya, what is Mary? Kalipay, nalipay ka nga sa kasakit ni Kristo. Kuan kayo ba? Balikwaot kayo tan-aw ng atong gibuhat. Wala ko nang koreksyon nga perfect ko. Nakakuha lang gibase na ko ba nga kita kung mag-claim ka nga katawhan sa Ginoo, magpalain ta aning kalibutan na. Kung unsay gibuhat sa kalibutan, ayaw na dili na to buhaton. Kay dili na uyon sa kabuton sa Ginoo. Ang kamatayon ni Kristo, ang pagpakatao ni Kristo, usalan to siya ka kanang usa ka pamaagi nga magpakamatay siya sa krus. Kay unsa man niya pagpakamatay sa krus kung di siya matawo. Pero ang pinaka purpose gyud, ang pinaka main objective, ang pinaka goal gyud nganong nagpakatao siya aron siya mamatay sa krus para ikaw ug ako maluwas o kitang tanan makabaton inang langit ng pulianan nga gitagana alang sa mga matarong. Ang Dios sa kanunay magapanalangin ka natong tanan. O God bless.